1 Corinthians chapter 16 verse 5. Kung nana sa amen. Tanang maningdog paliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. 1 Corinthians chapter number 16 verse 5 through 9. Now I will come unto you when I shall pass through Macedonia, for I do pass through Macedonia. And it may be that I will abide, yea, and winter with you, that ye may bring me on my journey, whithersoever I go. For I will not see you now by the way, but I trust to tarry a while with you, if the Lord permit. But I will tarry at Ephesus until Pentecost. For a great door and effectual is opened unto me, and there are many adversaries. Bisaya, karon ako moanha kaninyo sa diha nga ako moagi lata sa Macedonia, kay ako moagi lata sa Macedonia, ug basin nga ako magpabilin, oo, magpalabay sa tingtugnaw uban kaninyo, aron kamo makapagikan kanako sa akong panaw, bisan asa ako moadto. Kay ako dili makikita kaninyo karon diha sa dalan, apan ako nagsalig nga makapabilin sa makajut uban kaninyo kung ang Ginoo motugot, apan ako magpabilin sa Efeso hangtod sa Pentecostes. Kay uskadako nga pultahan ug mapuslanon ang giablihan nga rikanako ug adunay daghang mga kaaway. Now turn with me to Revelation chapter 3 and verse number 7. I forgot I have two texts. Revelation 3 Revelation chapter 3 and verse number 7 and 8. Kunana say amen? And to the angel of the church in Philadelphia write, these things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth, and no man shutteth, and shutteth, and no man openeth. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. Bisaya, o nga to sa anghel sa iglesia sa Philadelphia, isula, niining mga butanga, nagiingon siya nga balaan, siya nga tinuod, siya nga nakabaton sa yawi ni David, siya nga nagaabli, ug walay tao nga nagasira, ug nagasira, ug walay tao nga nagaabli. Ako nasayod sa imong mga buha, tanawa, ako nagpahimutang sa imong atubangan, ug usa ka abli nga pultahan, ug walay tao nga makasira niini. Kay ikaw adunay jutay nga kusog, ug nakabantay sa akong pulong, ug wala maglimod sa akong ngalan. So my message this evening is, when God opens a door. Kung ang Diyos mo abre sa usa ka pultahan. When God opens a door. Magampo na ta, tayo kung magalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your spirit? Would you empower me as I deliver the truth you've given me for our people tonight? Lord, I pray you'd be with those who aren't feeling well. I pray you'd help them for a few minutes to forget their physical infirmity and focus in on the truth of your word. Help us, Lord, as we listen to your word. Help me, Lord, as I preach it. God, work in our hearts. We love you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong teksto karong gabi, si Paul nagsula nga to sa iglesia dito sa siyudad sa Corinth.
Lukop sa buok si po, balik-balik, naghiskot sa iyang tinguha, nga mo bisita kanila pag-usab, dito sa court, mo bisita sa church, mo tabang kanila, diya sa ilang pagtuo, pag-usab. Naglaom siya nga makaato siya, ug basin magpabilin dito, pipila ka bulan, wala pa siya sure, just balik-balik, naghiskot siya sa iyang tinguha, nga makahapit, basin magpabilin dito, pipila ka simana, pipila ka bulan, uban sa mga tao sa Corinth, sa mga tao siyang nagsugod sa church sa Corinth, kini mga tao nga gigugma niya, dugay na wa siya nakakita nila, and over naghiskot siya nga naglaom siya nang hinaot siya nga makabisita kanila pag-usab. Lukop sa book ang tema, balik. Dayon na po diri sa chapter 16, ang last chapter sa 1 Corinthians. Ug siya naghiskot pag-usab sa iyang tinguha sa pagbisita kanila. Apan, diya sa verse 8, kini atong makita. Do you have verse 8? Look at it with me, please. But I will tarry at Ephesus. Ganan siya mo ato sa Corinth. But he said, but I will tarry at Ephesus until Pentecost. Apan ako magpabilin sa Efeso hangtod sa Pentecostes. Si Paul nagingon, ganan gayud ko mobista kaninyong tanan, pero dili pa pwede. Kay kinahanglan ko magpabilin diri sa syudad sa Ephesus. Dayon sa verse 9, misulti siya kanila sa rason nga kinahanglan siya magpabilin sa Ephesus. Just for the record, kung nagbasa ka sa Basaya, kasi namatiktan nimo, akong nagtangtang sa pulong didto sa verse 8, kay naa na siya sa Ephesus, samtang nagsula. So, ay klaro ka na. Tanaw ang verse 9. Nga naman si Paul, kinahanglan magpabilin sa Ephesus. 4. Kanamo pakita sa rason. 4. A great door and effectual is open unto me, and there are many adversaries. Kayos kita ko nga pultahan ug mapuslanon ang giablihan ngari kanako ug adunay daghang mga kaaway. Si Paul nagiyon nga kanila, dako man ang akong tinguha sa pagbisita kaninyo. Apan kinahanglan kong magpabilin diri, kay naanay dakong oportunidad nga giabrihan sa Dios alang kanako diri sa Ephesus. Truth Baptist Church, kanang kumupainomdom ninyo karong gabi, ang Ginoo man ang moabre sa mga pultahan sa oportunidad diha sa iyang buluhaton. God opens the doors. That's what we read in Revelation chapter 3. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. Ako nasayod sa imong mga buha. Tanawa, ako nagpahimutang sa imong atubangan, og usa ka able nga pultahan, og walay tao nga makasira ni ini. Truth Baptist Church, na ko'y balita lang kaninyo karong gabi, kung ang atong Diyos moabri sa uska pultahan, walay si bisang kinsa niining kalibutan nga makasira ni ana. When God opens the door, it stays open until He closes it. Ang Diyos ang moabri, ang Diyos ang mosira, o ang tao o ang yawa, way gahom ni ana. For a great door and effectual is opened unto me. Kinsa nagabri sa door atubangan ni Paul? Ang Diyos. And there are many adversaries. O gadunay daghang mga kaaway. Tinuod man, diya sa buluhaton sa Diyos, kung naidakong oportunidad, kung ang Diyos mag-aabri sa pultahan alang sa iyang buluhaton, naidaghang kaaway. Pero paminaw na, sila makataki. Sila ang yawa
babag kanato diya sa atong buluhaton na lang sa Ginoo. But let me just remind you tonight, ang kaaway makaatake, pero dili gayud siya makasira sa pultahan nga giabrihan sa atong Dios. Usahay makababag siya kanato pinagi sa mga problemang panglawas, apan dili gayud siya makasira sa pultahan. Usahay maka-discourage siya kanato pinagi sa mga problemang financial, apan dili gayud siya makasira sa pultahan nga giabrihan sa atong Dios. The door stands open. Usahay makapalibog ang kaaway kanato pinagi sa mga problema sa atong mga relasyon, apan dali gayud siya makasira sa pultahan nga giabrihan sa Dios sa atong atubangan. Si Paul nagyingon ngadto nini mga Kristohanon dito sa Corinth, nagatingwa gayud ko nga mukita kaninyong tanan, pero dali pwede karon. Kaya ang Diyos nag-abri sa uskadakong pultahan sa akong atubangan. Here's the key. Og dili ko ganahan nga mausik kining nindot nga oportunidad. That's what Paul was saying. Ang Diyos nag-abri sa pultahan sa oportunidad, di ko ganahan nga kana mausik. Ganahan ko in English, I want to take advantage of the opportunity that God put in front of me. Kung naay bata, nagkaon sa candy, o nagtabi-tabi siya, o nahulog, natagak na ang candy, oh, hugaw na. And he bends over to pick it up. You say, ayaw, ayaw, hugaw, dirty. But then what do we always say next? Sayang. Diba? Kung mag-ice cream ka, init kayo dari sa Pilipinas, dali mahumok ang ice cream, waka nagbantay ka, nagtabi-tabi kyapon. O wala ka nagbantay, o ang ice cream nahulog na, unsay mong ikasulti. Sayang. Diba? Kung magamit ka sa imong phone, matagak siya, mag-crack ang screen, unsay mong isulti. Sayang! Diba? Kung muato ka sa ref, aron mukuha sa imong sudan, ug napanos na, unsay mong isulti. Sayang! I just wonder, do we ever say sayang about missed opportunities in the work of God? Wow! Siya mihagin ako, wala kumihatag kaniya og track. Sayang. Have you ever said that? Nakuha chance na nag-share sa tao pero maulaw ko, sayang. Unsay problema sa akong Christian life? You ever said that? So often, the word sayang reveals the priorities of our heart. Kita musulti sayang kabayan sa mga butangan na ilabot sa kwarta. Pero pipilat gayud ang panahon kita musulti sayang kabahin sa mga butangan na ilabot sa buluhaton sa Diyos. Kana nga pulong mismo magbutyag sa prioridad sa atong kasing-kasing. Sayang! Mas masamok ta kabayan sa ice cream cone nga matunaw sa kainit sa adlaw kaysa kalag nga matunaw sa impyerno. Sayang! Akong prente nagbisita para sa holiday o wala ko nag-share kay naulaw ko. Sayang. Sayang. Nakoy oportunidad mag-sowanin pero nagtapol ko kay bisanon sa rason. Niato ko sa plaza,
grupo, dance team, 7 kabuok sila, pero mahadlok ko. Sayang. Have you ever said that? Have you ever said that? Si Paul naglantaw sa tingwa sa iyang kasing-kasing. Ganan kumubista sa Corinth. O siyempre, ganan siya mubista sa tanan. If you read his books, he wanted to visit everybody. Spiritual kayo ang mga tinguha. Pero yung gisuldi, nakoy tinguha. Ganan kumubista ninyo. Pero, dili pa pwede. Kaya na'y oportunidad. Dakong oportunidad dari sa Ephesus. Ang Diyos nag-abri sa dakong pultahan at tubangan ako. O di ko nga mutugo nga ka na mausik. Sayang. Tuguti kong musulti kaninyo sa rason. Nga ako mibalik nga to sa jail ministry ganiyang buntag. Murag na yung mga taong naghunahuna, pastor. Sigurado ba ka? Nakini ang saktong timing para nimo? Dili pa paigo ang imong pagkabisi karon? Ka pastor kanunay kapoy ka? Magdugang na ka sa imong weekly schedule karon? Sigurado ba ka? Sigurado ba nga kini uska mayong idea karon? Pastor, ano man nga ikaw mibalik nga to sa jail ministry karon? Ang Bible Institute nang inahanglan sa imong attention. Nay DYE, nay daghang lain. Nay Valentine's Banquet ugma. Daghang pang mga project nga wala na human sa bagong property. Wala pa na human sa atong bagong songbook. Nag-working ka mo ni Let, dugay kayo ka na. Nag-istorya na kakabayan sa uska pastor's conference, pasing karon tuig, pastor! Sigurado ba ka nga kini ang mayong idea karon? Nga naman nagsugod na ka sa jail ministry. Karon! Ang tubag na ko simple kayo. Ang Diyos may abri sa pultahan. Ang Diyos may abri sa pultahan. Sayang kung dali ko mo sulod ni Ana. Siyempre, naidaghang mayong butang nga mahimo na ko sa akong oras matag simana. Pero kung ang Diyos mo abri sa pultahan, unsa kong klase sa Kristohanong kung kana man isalikway nako. Truth Baptist Church, kung ang Diyos mo abri sa usa kapultahan sa imong atubangan, kana dili ang panahon sa paglangan-langan. Kung ang Diyos mo abri sa pultahan, kana dili ang panahon sa paghiskot sa mga posibilidad. Kanadali ang panahon sa paghuna-huna o pagbanabana. Kung ang Diyos mo abri sa pultahan, kanang panahon sa pagsulod na. Nainindo nga storya diya sa kinabuhi ni David, diya sa 1 Chronicles. Go with me to 1 Chronicles chapter 14. Kini nga story na pud sa, I think, 2 Samuel. 1 Chronicles chapter 14 verse 13. First Chronicles chapter 14 verse 13. Kung nasa, amen? And the Philistines yet again spread themselves abroad in the valley. Therefore David inquired again of God, and God said unto him, Go not up after them, turn away from them, and come upon them over against the mulberry trees. Kung ang mga Filistihanon sa makausap pa, nagkatag sa ilang mga kaugalingon dito sa walog, misaka sila gikan sa ilang dapera nung makigaway ni David. Busa si David nagpakisayod pag-usab sa Diyos. O ang Diyos mingon nga to kaniya, ayaw pagtungas sunod kanila. Tipas gikan kanila ug sulong kanila sa atbang sa mga kahoy nga mulberyo. Si David nangutana sa Diyos niya nga story, pwede ba ko musaka batok kanila karon? Ang Diyos may tubag dili pa. Pagpalibo lang diha sa dapit sa mga kahoy nga mulberyo.
Og dito hulata lang ang akong timing. Look at the next verse. And it shall be, when thou shalt hear a sound of going in the tops of the mulberry trees, that then thou shalt go out to the battle, for God is gone forth before thee to smite the host of the Philistines. O kini mahitabo sa dihang ikaw makadung sa kasaba sa pagpanagan, meaning ang sound sa like ang kagaskas, the shifting in the leaves. Diya sa mga tumoy, sa mga kahoy nga mulberyo. Nga unya ikaw mugawa sa pagpakiguba. A better word than unya would be dayon, diretso. Kayang Diyos, watch now, ikaw mugawa sa pagpakiguba kay ang Diyos migawas una kanimo aron sa paghampak sa panon sa mga Filistihanon. Ang Diyos maging hulata lang. Hulata nga kung perpekto nga timing. Dayon, kung madunggan nimo ang kasaba diha sa taas nga bahin sa kahoy, adto na, taki na, sulong na. Kay ako ang muuna kaninyo. Truth Baptist Church, na koyos kapahibalo lang kaninyo karong gabi kung ang Diyos mo abri sa pultahan, wala tayo rasa nga mahadlokon. Kay siya ang unang mosalud at ubangan kanato. We are following, not leading. Balik na ta sa atong teksto karon 1 Corinthians 16 verse 9. 1 Corinthians 16 verse 9. 1 Corinthians 16 and verse 9. Kuna nasa amen? For a great door and effectual is opened unto me, and, not but, and, there are many adversaries. Kayo sa kadako nga pultahan o mapuslanon, ang giablihan nga rin kanako, ug adunay daghang mga kaaway. Bisan kanusa nga ang Diyos mo abre sa kapultahan, mo daghang na ang mga kaaway na musulay og pugong kanimo gikan sa pagsulod. Ayaw kadlo kanila. Makagbabag sila gamay, apan wala sila gahom sa pagsira sa pultahan. Go in the door. Pagsulod na. Ang Diyos nag-abre sa door. Siya nag-una ni mo nagsulod. Pagsunod lang kaniya. Si Paul naging nga to sa mga tao sa Corinth. Kanang gayud kong mo kita kaninyong tanan, gimingaw ko ninyo. Pero dali pa ko makabiya dere. Kaya ang Diyos nag-abri na sa pultahan sa akong atubangan. Ug dali ko ganahan nga kini nga oportunidad mausik man. Pila kaha ang mga oportunidad sa atong kinabuhi mausik matag simana. Pila ka classmates wala gyud gihatagan og gospel track. Pila ka cashiers sa tindahan wala gayud gihatagan o gospel track kay wala kay gidala, kay wala kay plano nga mohatag. Sayang. Libre ang mga tracks, pero dalit dalon na to. Sayang. But honestly, dili ka na ang mensahe karong gabi. Kanang kumusta rin sa atong church karong kabayan sa opportunity ng Diyos mihatag na kanato.
pinaagi sa jail ministry nga gisugdan ganiya. Truth Baptist Church, listen to me. Ang Diyos miabri na sa kadakong pultahan alang kanato karong adlaw. Ang Diyos nagdala sa bagong warden dito sa jail nga ganang gyud siya na mga preachers sulod sa jail. Dugay na ang mga Muslim nagbabag sa tanan Kristohano gikan sa pagsulod. Ang Diyos miabri na sa kadakong pultahan alang kanato. Pero kini lang akong pangutana. Mag-usig ba kita ni ini nga oportunidad? Or maybe it would be better to put it this way. Kita ba motugot nga mausik kini nga oportunidad? Akong diferensya sa mousik ug mausik. Mousik, ikaw naghimo sa butang nga naghinungdan sa pag-usik. Mausik, ikaw walay buha ug nausik. Active versus passive. Halos tanan oportunidad mawala na usik dili ta mo usik kita motugo nga ma-usik. Dili tungod kita magbabagyo just wala tay buhat. Passive. What do you mean, Pastor Mike? Unsaon nga mausik kini nga oportunidad sa jail? Kini akong gipasabot. Ang kauswagan sa jail ministry, dili depende lang sa pastor. Kung kita ganahan nga kini nga ministry mo uswag gayud kinahanglan ko sa tabang. Una sa tanan pinagi sa pagampo. Ikaduha kinahanglan ko sa mga volunteers. Kinahanglan ko sa pipila, dili daghan. Pipila ka mga lalaki, dili pwede babae. Jail ministry ni. I mean, basin sa umabot sila mutugang mga babae mo saka, pero karon wala. Kinahanglan ko sa pipila ka mga lalaki nga mubuntog sa ilang kahadlok ug mag-volunteer sa pagtabang kanako sa jail ministry. Si Pastor Mike, dali kami mahadlok nga mukuyog nimo sa jail. That's not what I'm talking about. Nag-istorya ko kabayan sa mga soul winners. Dito sa jail, lusod kaayo nga mag-share sa gospel sa mga lalaki human sa akong pagwali tungod sa mga requirements sa jail. Kamong tanan makasabot sa culture sa mga lalaki sa dapitan, maka-imagine ka unsay culture sulod sa jail kung halos tanan mga bugoy. Maulaw gayud ang mga tao nga maglingkod sa daplin ug maminaw sa gospel samtang ang tanan laing naghula. Di ba? Maulaw gyud. Di ba? Pero dili ko maka-dismiss sa uban aron mag-share sa pipila nga interesado nga maluwas kay kung ang tao mo naog na ang tanan kinahanglan mo kuyog. Kay I don't understand all the rules pero dili pwede mag-dismiss katong nga ra. Diba? Kinang tanan. Silang tanan mo sa pagtingob, silang tanan mo naog pagtingob. So, lusod kaayong pagsangyaw, human sa pagwalay. Basin kung magdala ko, pipila ka soners, pwede ta magkanta-kanta o ang tanan, pero lusod. Ang pinakamaayong paagi nga maghimo sa dakong kaliinan, diya sa jail ministry, mao ang pagsangyaw sa mga prisoners, one by one. Yeah, sa regular visiting hours. Dili na kinahanglan sa vaccine card, kana nga na-memo, I don't know, recently, 2 or 3 weeks, 4 weeks na, what na dili na kinahanglan sa vaccine. Kinahanglan lang og ID. Og makasulod ka, basta lang 18 na ka. Ang mga minor kinahanglan og kauban. Nagsulod ko last week uban sa akong anak og si Flory. Fortunately, 18 na si Flory, kay dili siya kung tinong nga anak. Wala ko sure nga siya makasulod kung minor pa siya o dili kong tinog kinikana. I'm not sure. But here's the point. Kini ang atong attendance karon sa jail ministry.
25 kabuok, appeal si Gary. So 24, gawas ni Gary. Matag usa. Interesado sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos, nagsaka siya. Na, murag na uban, ganang ramo gawas sa ilang selda, makadungo ko sa Amerikano, pipila. Pero ang kadaghanan, interesado sa pagpaminaw. Dayon si Pastor Mike nagtindog og nagwalik nga isog. We say in English, I ripped their faces off. Isog yun. Say, unsay resulta niya na mahumok na ang kasing-kasing. But here's a simple truth. Pastor Mike doesn't have time to preach in the jail and go and visit the jail 3 or 4 times a week aron magsangyaw sa matag prisoner. Og next week, morag mas naidaghang bisita, mo grow ang lista. I'm not talking about mo kuyog na ko sa jail. There, I'm happy to have people go with me to the jail. But I need soul winners nga mo buntog sa ilang kahadlok og mo sulod sa jail. Basin 2 at a time, aron dali ikaw ray isa. Because that's a little unnerving. Kanang oras nga ako naging kinahanglan ka mo buntog sa imong kahadlok. Because there's a strange fear of going into the jail to witness. Walay pagduda. Ang pinakalusod nga grupo nga sharean diri sa dapitan maong hamtong nga mga lalaki. Of course, except with the exception of people who are wealthy. But just as far as demographics, kinsa pinakalusod? Ang mga bugoy. Mga tao daghang bisyo. Gahig ulo, gahig kasing-kasing, butol nga utok. Kana gyud. Lusod kayo mag-share kanila. Pero ang pinakagahi nga tao sa gawas, mahumok na sa sulod. And God has opened a door. Right now, I'm the only preacher. Murag na pa'y Katolika, but there's no other preachers. Ung ang Diyos nag-aabri sa pultahan at ubang kanato nga makashare sa gospel sa mga hamtong nga lalaki diya sa panahon nga ready na sila maminaw. Can you imagine the difference? If men started coming out of jail and instead of going to their barkada, they came to Truth Baptist Church. Dayon nanay dungog sa atong church. Mudawat sila sa mga tao, mga probationer. Na mga tao gikan sa jail, mabag-ok gyud ilang kinabuhi. Can you imagine? Men get out of jail, come to church, bring their family to church. Maka-imagine ba ka niya na? God's given us a great opportunity. Pagkanindo sa pultahan, nga giabrihan sa Diyos sa atong atubangan. So, kini lang akong pangutana. Kita ba mo tugo nga kini nga oportunidad mausik? O kita mo barog na o mo sulod sa pultahan nga giabrihan sa atong Diyos? Pastor Mike, nakulba ko. Kinang nindong nga oportunidad mo tubo sa imong pagtuo. Nindong nga oportunidad. Basim ako mag-share dali sa maluwas, syempre. By the way, ang pag-share sa mga tao nga magtumo, English, sharing with someone that doesn't result in salvation is one of the greatest learning experiences of soul winning. Mas dako gayudi mong makatun ang gikan sa imong kapakyasan kaysa imong kauswagan. Why? Magbiya ka gikan sa pag-share, wimong hunahuna. Unsay pa lain akong nahimo niya ng kahimtang. What else could I have done different? Dahil naminaw ka sa pagwali. Kana ang tubag. Magbasa ka sa Biblia. Kana! Mas akong makatun ang gikan sa kapakyasan kaysa kauswagan, kalampusan. So here's what I want to do. I knew that I wanted to send soul winners into the jail. So today, when we filled out the paper, I asked unsay lang selda aron maglantaw ra ko unsay selda na pinakadaghang tao, just so I kind of feel the culture inside the jail.
unsay selda mas gahi, unsa mas open. Dayon ako nungutana, unsang adlaw sa imong pagbisita. Kay gilimita pa bisan humana nagyurang COVID. So, matag tao naglista sa mga adlaw nga pwede bisitahon. Pwede siya bisitahon kana. Sige, Mark Anthony, I can't read his last name. Siyang taga-Palaran, basin naluwas na siya, assembly ang iyang asawa, taga-pulo ang iyang asawa. Ako makita niya matag simana sa Sabado. Ang iyang duwa ka adlaw Wednesday ug Saturday. Dayon Gary Junker lahi na. Dayon Antonio T. Monks. I'm pretty sure that's one of the two bayouts. Ang iya Thursday ug Sunday. Dayon Joel kanang ang higala ni Gary. Huno ko naluwas na siya. Joel ang iya Thursday ug Sunday. Dayon Alexander Ilumba. Dapitanong gyud ang ngalan Ilumba. Thursday ug Sunday pod. Jerry Pahe. Wednesday and Saturday iya ug uban pa. Imo na rin. Asa man. Kailan ka niya? Kailan ka ni Jerry? Kahit gamay? Si Jerry nagsimba. Putol. Does anybody remember Jerry came to church at the crossing? Uban sa iyang pamilya. Nagsimba siya dito sa Panunong Crossing, dapit, dugay na. Look at me. Nagsimba siya. Nahimo nang busy sa iyang trabaho. Nag-stop og simba. Balik na siya sa jail. Kana akong giwali kanila ganiya. Pero matag tao, kilista dere, kabalo tao, unsang adlaw pwede bisitahon sila. So here's what I'm going to do. I'm not going to make a very structured jail ministry, but here's how I want to deal with it. I'm asking for volunteers publicly because I'm not going to go around and ask personally. I want you to make a decision whether or not you want to help in the jail ministry. You say, Pastor Mike, wala ko sure. Then I'll let you, if you want to go and learn, you can go with somebody else while you're learning. Kung batanon, basin ng batanon makasulod, I don't understand all the rules yet. No young ones. But 16, 17, 18, basta lang na hamtong 18 plus, basin makasulod ka, I'm not 100% sure how that works. So here's what I got. Name, available ID. Kaya sila mga ayaw sa ID kung musulod ka sa jail. So unsay mong ID nga makapakita nila. Available day each week. I'm not asking you to go all the time. I'm asking you to make one visit per week at the most. Because you will go in, it takes an hour. Magsulod ka, you say, this is the person I'm visiting. They call them out. You sit down, magsulay, mag-share kaniya. So available day each week. If there's more than one day, you can put more than one day because that will help me because then I can say, okay, I can give him this person or this person. And then we have a spot for notes. I don't know what you could put there. Basin, you could put, guwapo ka, Pastor Mike, kung ganahan ka magbutang sa note. Wala ko sure. Amen, Ma'am Ruth? Amen. This all A. I just want to say, this morning in the kitchen, Hannah looked across and she said, Ate Beth, guapo, papa. She is a righteous daughter, unlike her sister. So here's what I'm going to do. I'm going to put this on the back. If you would like to help, I don't need everybody, but if you're a soul winner, I'd like you to at least think about it. Ladies, there may come a time in the future where I need ladies, but I don't yet. Kahit bawal pa nga sila mosaka. I don't know how that works exactly. Pero kung ang Diyos mo abri sa door, ako mo mangayo para sa mga babae pod. I want you to think with me for a minute. I want you to imagine, what if na mga tao sa jail, ug mopil siya, magsaka siya, makadong sa pagwali, ang Diyos maglihok na sa inggasin, dahil na so, owner mo sulod, mag-share kaniya, naluwas na siya. O ganahan siya magpadayon og grow. Basing ka na nga so, owner makabalik, maghimo sa mga discipleship lessons, sama sa atong bago pagitudlo, ang 20 lessons ni Brother Wilkerson. Dili ba nindot ka na?
matag si Mana sulod sa jail, nagakaton siya sa pulong sa Diyos one-on-one. O nag-build siya sa relasyon sa membro sa church aron na siya lain barkada kung siya mo gawas sa jail. Am I making sense to you? And ang tao nga nag-disciple kaniya, makapasabot niya, makasulti niya kabayan sa laing tao sa church, aron mag-feel siya, familiar na siya sa church. And then, ang adlaw mo abot nga, madrop ang iyang case, or mag-plea bargain siya, o magawas siya sa jail. Tako nagyod ang chance mo, diretso siya sa church, imbis sa bar o bansayang barkada, aron mahubog. Ako nagiyon nila sa story ganiya. Nag-jogging ko, 2 years nilabay basin. Nilabay ko sa restaurant, #Hilas. Nainom mo, #Hilas. I think na-close na sila karon. Yet ni Myrick, nag-share ko ni Myrick, dugay na, siya po, nagikan sa jail. And nag-share ko ni Myrick, pero niapit ko, so nag-stop ko arong mga musta ni Myrick. Hey Myrick, musta ka? Dayon nakadoon ko sa tingog, gikan sa likod. Hey, Pastor Mike! So nagsulod ko, naitulo, upat ka lalaki dito sa back part sa restaurant, nahuro na ang pipila ka botelya sa ilim nun. Nag-abri sa bago, nag-inom sila. O ang tao nagtawag na ko, I said, wala ko na inumdum ni mo. Wag ka na inumdum na ako. Wala, sa tanag kaila. Sa sulod sa jail, sa sulod. I said, kung magpadayong kaniya na, mubalik na ka. Kini ang iyang tubig. Dili, raw! He probably is now. Kini nga mga tao sulod sa jail, I just believe ang uban ganahan mabag-o. And I also believe that our church soul winners need to continue to grow in their faith. O kini uskanindong nga oportunidad nga mobuntog sa kahadlok, maglakaw pinagi sa pagtuo, o mukita sa kadawgan nga ang Diyos makahatag. So I'm inviting. I'm not commanding, not even the staff. I'm going to put this on the glass case. We're going to ignore Brother Michael's sign, temporario lang. I'm going to put this on the glass case. O kung ganahan ka, mag-volunteer na mutabang ka na ako sa jail ministry, makatubo na ta. Makatubo na ta. Sayang kung dalit ta mag-share sa mga lalaki samtang what's the word I'm looking for? Humok na ang ilang kasing-kasing diya sa jail. Whenever head bowed, every eye closed.